Ginoo, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo alang kanamo, gitukod ni Hesukristo, imong anak, ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa imong kaayo, santusa kami ug bantay sa kanunay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta, maminaw sa mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya o pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, o dili na kini hitsurag tao, mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan, kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong isang yaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya o gisalikway, nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos, wala gani mutanaw kaniya, wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang, apan giantos niya ang mga kasakitan, nga kita untay angay mag-antos, o gipas-an ang atong mga alantuson, apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan, giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Kining tanan sama sa mga karnero nga nasa laag, wala musubay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisa gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa moalot kaniya, wala gayud siya'y timik. Gitaral siya o hinikawan sa hostisya, o walay manumbaling sa iyang gidangatan, gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya lubnganan tipon sa mga kriminal, gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og daotan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya, sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala, makita niya ang iyang mga kaliwat, o makabaton siyag taas nga kinabuhi, o pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Inigkatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos, puli kanila, ang nag-ampo,
aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi. Diha sa imong mga kamot. Diha kanimo o Ginoo, nagadangop ako. Nga dili gayud unta ako kaulawan, sa imong katarong luwasa ako. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinod anong Diyos. Tugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka kataw-anan alang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo ka nako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ako sa usa ka panaksan nga buak. O Ama, itugyan ko ang akong kinabuhi. Diha sa imong apan ang akong pagsalig, ana kanimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug mga manggugukod. O Ama, itugyan ko ang akong kinabuhi. Diha sa ipadanag ang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwasa ako diha sa imong kaluoy. Pagmaisog ug paglig-on sa kasing-kasing. Kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi. Diha sa imong mga kamot.
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Mga igsuon, ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mga igsoon, ang pagbasa sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Ebanghelyo ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinun-an ug mitabok sa sapa sa Kedron. Niadtong dapita, may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila, busa mitagbo siya kanila ug miingon, Kinsay inyong gipangita? Sila Jesus nito nga taga Nazaret. Ako. Siya niingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, misibog sila ug nangatumba. Ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus, Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. sila nitubag.
Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardiyang Hudeyo ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas ang ugangan ni Caifas nga mao ang Pangulong Pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudeyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari ug misulti sa babay nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babay nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili uy. mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghaling og kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinagoga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka pa man kanako. Maoy pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya o giingnan, Nganong nakaako ka, pagsulti gigun ini sa Pangulong Pari. si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ani adinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako. unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas ang Pangulong Pari. Ni adtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? apan nilimod si Pedro. Dili uy. Miingon siya. Unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao, kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana, Dili ka ba akong nakit-an uban kaniya didto sa tanaman? Dili.
Og diha-diha may mituktugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador, sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudeo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa panglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila, Unsa may inyong sumbong, batok niining tawhana? sila mitubag, Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kung wala pa siya makasala. ug si Pilato miingon kanila, Dadaan ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. ang mga Hudeo mitubag, Wala itugot kanamo pagpatay tao. nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsaon paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudeo? Si Jesus mitubag, Imo ra ba gayod kining pangutana o gisultihan ka ba hinoon sa uban mahitungod kanako? si Pilato mitubag, Hudeo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug mga kadagkuan sa mga pare ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa ba imong nabuhat? si Jesus mitubag, Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudeo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini natawo og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa ba'y kamatuoran? nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudeo, Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya, apan sumala sa nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo buhian ko ang hari sa mga Hudeo? sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya. Si Barabas mao'y among gusto. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya ug sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, Mabuhi ang hari sa mga Hudeo. Ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao, Karon, dadon ka siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, Ania ang tao. sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Lansan siya sa krus, ilansan siya. Si Pilato miingon kanila, Kung mao ka na, kuha siya
ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudyo mitubag, Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Dios. sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin kabagayod, Apan si Jesus wala motubag kaniya. dili ka ba motubag Si kanako? Pilato miingon kaniya. Dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala kauntay gahom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, mas sad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudyo misinggit, Kung buhian mo siya, Nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador, kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa pangilin sa pagsaylo. Unya, si Pilato miingon sa mga Hudyo, ania ang inyong hari. apan sila naninggit sa pagtubag, Patya siya, patya, ilansan siya sa krus. si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, Wala kami hari sa emperador. tungod niini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudyo. Daghang mga Hudyo nakabasa niini, kay ang dapit diin gilansang si Jesus, dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudyo, kundi nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudyo. apan si Pilato mitubag, Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus, gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat sa usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, Dili nato kinigisiyon, magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini. nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan
ug ang iyang igsuon sa iyang inahan nga si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug didto, miingon siya sa iyang inahan, Babae, ania ang imong anak. unya miingon siya sa tinun-an, Ania ang imong inahan. sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, Giuhaw ako. didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlog silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, Natapos na. unya miduko siya ug namatay. Mangluhod tas makadiyot. Manindog. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng igpapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang bitiis. Apan ang kilid ni Jesus, gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita ni ining hitabua, nagmatuod ni ini aron manuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya dala ang kalim-an ka kilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto.
Mao kadto ang pasyon sa atong Ginoo. Manglingkod ta sa makadiyot. Kung ato gyung palawman ang atong pamalandong sa pagluwas nato, dili gyud sayon. Ang Ginoo nga gamhanan kaayo, mitugot nga pakaulawan, bunogon, unya ilansang sa cross sa mga tao nga iyang gimahal. Lingian na imong tupad. Ing na ikay nakaingon nganong nalansang si Jesus. Ing na ba? Na ikaw guilty ka. Ing na. Kanang imong pagsigig pangasaba, kanang imong sigig yaw-yaw, siging pamalikas, nang siging imong sugal, siging inom, siging panglibak, siging dinumtanay, kanang imong kadao, kanang imong kagarbuhon, kahakog, kanang imong pagkamalaw-ayon, pagkabakakon, maunay na ingnan, nganong ang buutan, mahigugmaon, nga Ginoo, namatay sa cross. Mauni ang usa sa mga nindot kaayo nga pamalandungan mga igsoon kay kuan man ni Pascal Triduum, tulo ka adlaw nga pagbahin-bahin kung giunsa ni Kristo nga ang iyang kaugalingon mahimong pagkaon nga makaluwas nato. Giunsa pagluto ang Eucharistia. Gahapon gihulagway ang pag-alagad ni Hesus ngadto sa tanan katong paghugas sa tiil. Karon humag-alagad unsa naman say gibuhat ni Hesus para mahimo gid siyang pagkaon, mahimo siyang pagkaon nga makaluwas, nagantos ug nagpakamatay. Giihaw siya. Di man gyud pwede ang pagkaon nga dili nato patyon or dugmokon unya kon buhi sama ni Hesus nga buhi ihawon gyud aron mahimong pagkaon. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na sugot kag ihawon. Sugot. Kamong mga asawa sugot mo ihawon para kanon sa inyong bana. Ha? Mga bana, kinsa ninyo din ang musugot ihawon aron kanon sa inyong asawa ta sa kamot. Naay usang ni isa. Lugluga dayon. Og giunsa man pag-ihaw si Jesus o kung kita sad unsaon man sa ta pag-ihaw. Unsaon kinahanglan dili ta mo reklamos mga pag-antos. Nya dili sad nato tagaag pag-antos ang atong isig katawo. Mo na karon dinhi sa atong nasod naaman tay eleksyon, pilion to natong mga tawo nga dili reklamadors pag-antos ug naaman aning atong mga nang-apply ron for eleksyon. Nya kana sang wa magbuhat og mga buhat nga makapaantos sa mga tao. Mao nay pag-ihaw. Kay kanang ihawon, ako nakaagim sa ko pang-ihaw anang manok, ihaw anang naang baboy. Gapuson in tao na sila, no? Kukta na di nakalihok. Nya pagason ding dugo hangtod mamatay. Ang nag-ihaw, adi yun mag-antos, pero naay panahon mag-antos kadiyot, masikaras baboy, dako-dako ang baboy, pero tabangan sa kuan tumba di hangtod gyud nga ang baboy gyud nga ihawnon or baka or unsa diha mao gyud mag-antos, pero ang niihaw di gyud to mag-antos. Sige, lingyay mong tupad ing na sugod karon sabat na ko ba ang di mo sabat mga Hudiyo. Sige na ing na sugod karon di na gyud ti ka paantoson.
Kana. Pasabot. Kung naa na siya utang nimo, ayaw na paningil. Aron di magantos. Nya kung naa na siya sa pasaylua, ayaw sige hisgot. Ayaw na sige hisgot. Nya kung ang imong silingan galisod og agi kay imong gikural ang ila agianan, gamay na lang kayo, iguli ron nimo sa inyo, imo nang gub-on ang imong kural. Nya iatras nimo aron nga dako-dako na sila agianan. Aron di na magantos. Ana, okay na ninyo dili? Mayo kay naay nitubag, hinay kayo. Mao na. Unya nakita sad nato nga dinhi sa atong ebanghelyo dunay mga tawo nga ni atiman ni Hesus sa iyang patayng lawas. Kinsa man ay mga tawhana ang naminaw ni Hesus pero tago lang sila tungod kay nahadlok man sa mga isog kadtong mga Hudiyo, mga pangulo sa mga pari o mga Hudiyo. Og sila mao'y ni atiman ni Hesus. Ang iyang lawas, mura nalag lawas sa iro nga naligsan. Nagbitay sa krus, pero naay mga taong ni atiman. Kita, mahimo sa tang liwat ni Hesus, kung mo atimanta sa mga lawas or sa mga katawhan nga murag gibiyaan sa pag-atiman. Daghan kay tarog mga kanini ang katawhan nga nagkinahanglan og pag-atiman. Dinhi sa atong parokya, ang atong paagi sa pag-atiman ani mga taong biniyaan, kaning atong kolekta, sunod kaning atong aning slat-slat, karong pista na to, musunod aning sugod karong Lunes, mag-triduom na ta, inig kahuibis, first day sa atong nobina, karong Pitsa 24, nya, nangandoy tang makahatag unta tag 10 minos, mga 3,000 ka 5 kilo rice, ngadto sa atong category C o category D nga mga parishioners, kanang lisod yung gayo. Unsa may atong categorization ini, category A katong nindot og balay, nya nindot og income. Category B nindot og balay, dili kayo nindot og income. Category C bati og balay, nya naay regular income. Category D bati kay balay, wa pagay klarong income. Mao nay atong categorization. Lingiyay mong tupad. Ing naasa ka ana. Naasa man ka nabilong. Sa A, nindot og balay, nindot og income. B, nindot og balay, bati-batig income. Ang C, bati og balay, bati og income, pero nay income. Ang D, porting bati as balay, wa pagay klarong income. Sa mga D nato dinhi, naay nang-apply nga magpatukod og balay sobra mga 200, mga almost 300. Kay di na gid sila kapuyo silang balay. Ang atong nabuhat naapas mga 135 ka mga balay ang atong natukod. Sukad ko nahimong pari dinhi. Daghan pa tukuronon nya. Sige mo palit og slat basig makatukod-tukod gyud ta. So ayaw palabya ang atong Easter Sunday nga dili mo makapalit og slots. Saman, deal or no deal? Maayo. Human ani karon mo venerate ta sa cross. Human aning atong liturgy of the word. Kada nato dool sa cross hatag ang imong commitment. Ginoo, muantos ko para nimo o para sa akong isig katao. Mao nay isulti niya inigdool nimo diri. Ayaw pag-ingon, Ginoo ayuha ko sa akong sakit. Ginoo tagae ko grasya. Wa. Mas may pag magdaan na kadaan sa imong ihulog sa sibot o sa basket. Nya ighulog nimo maingon din ka, Ginoo muantos na koron para nimo o para sa akong isig katao. Tudloi ko. Haron inighumana aning atong selebrasyon dinhi,
mo prosesyon ta didto, mura na tag nag pilgrims of hope. Mo panaw na ta padulong sa langit, kuyog sa nagpakamatay nga Ginoo, kuyog sa iyang inahan nga nagmasulubon, kuyog sa mga santos nga nakasunod sa pag-antos o kamatayon sa atong Ginoo. Kana mo'y ato rong kuyugan, ighumas prosesyon, aron mabalik ta dinhi, doon na natay renewed commitment as Christians, as Catholics. Daghan kay karon ang nagtamay na sa Katolikong simbahan. Labi na ginamong mga pari. Kay sige lang kuno migpahayahay sa among kaugalingon. Tinuod ba o dili? Kusga. Ay migulo-ulohi. Daghan sad ang nagtamay karon sa ato mga government officials. Kay sig labi na dinis Pilipinas, kay sige lang pahayahay sa ilang kinabuhi. Uman sa eleksyon, sige lang pahayahay. Tinuod dili? Di na lang kumuusab og pangutana kay murag lae man. Daghan sad ang nagreklamo ro natong mga Pilipinos kay naa kuno na nato gyud ang pag-iyahay kanya-kanyang sikap nya kusog kay manaot sa iyang kapwa Pilipino. Tinuod dili? Bisan kuno sa mga OFW, siging dinautay lang yapon sila dito. Ang imo ra sang kapwa Pilipino mo'y muunay og daot nimo dito atong nasod nga naa mo nagtrabaho. Tinuod dili? Hunongo na ni nato. Mo na mo prosesyon na ta, magpakabana na ta, mukuyog na ta sa panaw kuyog ni Kristo. Manindog ta. Himuon nato ang general intercessions. Alang sa santos nga simbahan. Magampo kita mga minahal uyamot alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan. Ang Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa unta kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod, pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagka makanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagpadala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco, ang Dios nga nagpili kaniya sa pagka-Santo Papa, maghatag unta kaniya kaayuhan ug kabaskog sa lawas aron mamaayo nga pagkagiya ug pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristohanon, sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa nga imong gipili alang kanamo, ubos sa iyang pagpangulo, liguna ang among pagtuo ug himua kaming mas maayong mga Kristiyanos. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan. Magampo kita alang kang Jose atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios.
Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu maoy nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalinghogi ang among mga pag-ampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapag tawag aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan. Magampo kita alang ni adtong nangandam alang sa bunyag. Ang Dios nga maluluyon maghimo unta nga mobulig sila sa iyang gugma, mapasaylo sa ilang mga sala pinaagi sa tubig sa bagong pagkatao ug maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Hesukristo atong Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop. Dugangi ang pagtuo ug kahibalo ni adtong nangandam alang sa bunyag. Himua nga mataw sila pag-usab pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi ug himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos. Magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa. Tanawa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Hesus nga imong anak. Kaming tanan imo tungod sa among usa nga bunyag. Himua kami nga usa dinha sa kabug-os sa pagtuo ug ampingi kami nga hiniusa diha sa inigsuunayng paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga Hudiyo. Magampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo o gugma sa iyang ngalan o ang ilang kamantinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, patalinghogi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dad-a sila karon nganha sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang ni adtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod kita.
Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, himua nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos o sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma at tubangan sa katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang niadtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagka kinasingkasing sa ilang konsyensya ug kinabuhi. Mangluhod kita. Manindog kita. Makagagahom og way kinutubang Dios, gibuhat mo ang mga tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo og makabaton sa kalinaw. Human ikaw makaplagi nila itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makailaon ta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma og kaluoy og mudawat nga malipayon kanimo ang usa og matuod nga Dios og Amahan namong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Magampo kita alang sa nagalagad sa gobyerno. Ang Diyos mag-agak unta sa ilang mga huna-huna o mga kasing-kasing, aron ang tanan nga ilang gialagaran, magpuyo diha sa matuod nga kalinaw o kagawasan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, og ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo bantay ang anaa sa gahom aron ang tibuok lungsod bisan diin makapahimulos sa kagawasan sa tinuuhan o kahimtang nga walay kahadlukan o sa matuod nga kalinaw o kahusay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan. Magampo kita mga minahal uyamot alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, o kagawasan sa mga gibilanggo supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom, o sa mga sakit. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan og bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom.
patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanang nagsangpit kanimo diha sa ilang mga kagulanan aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang mga kinahanglan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Ato karong dawaton ang atong cross nga ipasulod dinhi sa simbahan o motubag ta sa iinton sa atong pari, Father Red Manindog. Atubang mo sa pultahan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo simbahon tang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo simbahon tang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo simbahon tang Ginoo. Karon atong himuon ang veneration. Mag-una og venerate ang mga pari o ang mga ministers.
manindog, mga igsuon ato karong sangpito ng atong langitnong amahan pinaagi sa mga pulo nga gitudlo ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan pangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan mo kami bag-ong kinabuhi pinaagi sa madaugong kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaamgo unta kami kanunay sa among pagpakigambit niining misteryo ug magpadayag unta kami niini kanunay dinha sa Kristohanon pag-alagad namo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kaluwasan. Ya mahitabo ra ni kun moantos gyud ta og magpakamatay para sa atong isig katao. So sige. Manindog na ta. Ugma, nagihapon tay tiniblas alas 6, niya ang atong pangumpisal alas 9 hangtod sa alas 12 sa udto gihapon, niya ikahapon, mangandam na ta dinhi, niya alas 10 sa gabi ang atong misa sa Vigil Mass, niya diretso na sa sugat sa kaadlawon. Duha ka misa ang atong tambungan ugma, Vigil Mass alas 10, nya misa sa sugat. So panganda mong daan sa inyong kaugalingon. Ang Ginoo manaa kaninyo. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak o nakakaplag na kami kalauman dinha sa iyang pagkabanhaw. Hupaya kanunay ang imong katawhan, panalangini kami o pasaylua ang among kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo o padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.